Nag-ingon ta sa atong tubag sa Salmo, Ginoo palampusa ang buhat sa among mga kamot. Lingiyay mong tupad, ing na perme gyud kang nilampos. Nasa imo bang tanang gibuhat, lampos yun? Ha? Kini kang atong raffle ticket, mulampos ka ni? Pila naman kini ang nakapalit ko ng ticket, betaas ko ng kamot ko no, betaas ko ng kamot. Uy, waman gani. Mahurot. Pero at least mga 85%. Salamat. Kinsa ninyo na maligya o raffle tickets taas ang kamot. Wakabot ka tunga. So, mamaligya ta. Nya moingon nita, Ginoo palampusa ang buhat sa among mga kamot. Ana. Unsaon man paglampos, dunay daghang mga plano ang kada tao. Ako nasa ko'y mga plano, kamo nasa mo'y plano. Ang atong obispo na ay plano. Hapit kita gintanan natin mga plano, ang atong mga politicians na ay plano. Pero kadaghanan sa atong mga plano, dili mo lampos. Naghan kayong dili mo lampos nga mga plano. Natoy plano ang atong presidente nga tag 20 ang kilos bugas. Ni lampos ba? Napasato siya plano nga maghimo siya og 6 million kabalay para sa mga pobre. Tag 1 million kabalay kuno kada tuig. Na lampos ba? Na nasato siya giingon nga 5,500 ka flood controls, nga naghimo pa jud kunog daghan, nilampos ba? Lampos ba ka to? Nasa to siya giingon nga build better and more. Kuanto iya kanang BBM ba, build better and more. Mao tingal ito. Kay ang katong former president ningon Rodrigo Duterte ang iya ato kay sa to build BBB ang iya BBM, build better and more. Nilampos ba? Sige malamog wa. Mao na nganong di man ta mulampos? Nganong daghamang dili mulampos? Ambot kaning impeachment karon ngailang gibuhat mulampos kani kaysa kay mulampos ani ang pag-ingon ni Vice President Sara Duterte nga mudagan siya pagka-presidente ig 2028 o ma-impeach siya. Kinsa kay mulampos ani? Abangan ang susunod na kabanata. Ana. Akamo, kinsa may inyong gustong mulampos? Ang pagka-presidente ni Sara Duterte o ang pagka-impeach niya? Dahil lang yung isulti ka ng kwan lang. Ihilom na lang ba? Kamusta no? Isyagit sa gidayon ninyo. Ihilom lang. Nakaroon, unsaon man gyud aron mahimo gitang tinuod nga malampuson, kinahanglan maliwatan ni San Jose. Si San Jose naningkamot sa pagbuhat, sa ipabuhat sa Ginoo kaniya. Si Jesus, na tao siya din his kalibutan, anak siya ni Jose legally, pero anak siya ni Maria biologically, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Pero si Jesus naningkamot gyud pagtuman sa sugo sa Ginoo o sa sugo sa iyang ginikanan. Mao nang nahimo sad siyang panday, kay panday man si San Jose. Ug unsa may sugo sa Ginoo, kinahanglan gyud atong gamiton ang tanan para sa kaayuhan sa binuhat sa Ginoo. Kay sa atong unang pagbasa sa ikaunom kaadlaw gibuhat sa Ginoo ang tao ug iyang gihimong tinugyanan sa tanan nga iyang gibuhat sud sa 5 ka adlaw.
Sa 5 ka adlaw gibuhat sa Ginoo langit, yuta, tanom, tanan gibuhat niya. Niya sa ikaunom ang iyang gibuhat mao ang tao. Aron maunay mo atiman, dili mo dagmal, mo gamit, mo atiman, mo palambo sa ubang mga binuhat sa Ginoo. Gilingi ay mong tupad. Ingna palambo ako. Nya tubagasad ingna atiman ako. Ano? Nindot kay na kana bang ang imong hunahuna mo trabaho ko para sa kaayuhan sa binuhat sa Ginoo. Kanang pag sigig pangasaba sa mga anak makaayo na sa binuhat sa Ginoo. Kanang pagsigig sugal, swertres, scatter, tigbakay, buwang, sa pailaing sugal, hantak, makaayo na as binuhat sa Ginoo. Kanang pagsigig pangabit, prostitusyon, same-sex union, makaayo na as gibuhat sa Ginoo. Kanang pagsigig illegal mining, illegal fishing, illegal logging, illegal quarrying, illegal mining, makaayo na sa buhat sa Ginoo. Kanang pagsigig simba, sigig hogs, kolekta, palit og raffle tickets, donation, palit og mga slots, makaayo na sa buhat sa Ginoo. So, ganyan tingog. Kay bao, maday mo. Kanang magsigi og panaway, magsigig marites, magsigig pakolors buhok, kiskis kilay, paputi isnaong, panumpay ang mga pilok, mga kuko, makaayo na sa buhat, binuhat sa Ginoo. Pamalandongin ninyo. Kanang sigig korupsyon, pangawat anang kwarta nga porting dagkua, milyon-milyon, trilyon-trilyon, unya dili ra ba hisgutan, ang hisgutan og maayo kanang naag yung gagmayng kwarta, ang katong dagkong kwartang nangawa, ibaliwa ang gamayng kwarta nga na gamit-gamit sa Vice Presidente, maogi isighag impeach, makaayo nas binuhat sa Ginoo. Di bahala mo diha. Kaning mga butanga ato ning pamalandungan kay wa gid tay kalampusan kung ang atong gibuhat makaguba na sa binuhat sa Ginoo. Nganuman tungod kay ang Ginoo ra masay makapalampo sa atong mga buhat. Kun wa ang Ginoo nga mao gyud ang magbubuhat, kita mga kuan ra man gud ta, mga gitawag tag mga co-creator or mga tenants, mga beneficiaries, dili gyud kita mao'y magbubuhat. Kaabag lang tas Ginoo. Nya kung musupak na ta sa iyang pamaagi, guba, hasta kita maguba. Tanawa karon tungod aning ato kunong siging paaso, hala panilab anang mga kabukiran, sige yung aso anang mga factories tanan, kaning aso aning mga kuan kuno, kaning mga fireworks, labaw na ginang aso anang gubat, siging buto anang mga missile, mga atomic bomb, unsa pa na dihang mga aso, pinusilay, pinatyanay, porting asuha gid ana. Kabantay mo na kanang mga ilang i-picture diya sa social media, kanang gubat dito sa Ukraine, gubat dito sa Iran, di ba? Porting aso. Kana kuno na ni guba sa atong ozone layer. Nya ang atong ozone layer naguba naman, do na nataroy gitawag og climate change, global warming nga mao na kuno ni ang mupatay nato. Mubalik ba mo bumirang nato ba? Kana kuno siging shampoo unsa pa nang uban diha, kana mga Stagi ko nun mga aircon, kana mga pa-colors buhok, kana mga chemicals nga itong gipangkaon, mga preservatives,
kanang mga tanan colors naong, kanang lipstick, ana mga pills, ana pulos-pulos mga na chemicals, hasta na mga tambal nga atong ipang-inom, daghang kay nag mga chemicals. Ang side effects sa ana pat yung yapunta ana. Ingon sila. Unang 14 daghana kuno sakit nga cancer, ana mga kidney failures, tungod sa nas ato sang gipangkaon. Mo na ilang rong analysis, magtuyok lang ba? Ana, kanang gibuhi nimo sa imong baboy, manok, kanang mga chemicals nga gipang pakaon diha, ato sa nang kanon ini kadagko sa baboy. Ala, patay dayon ta, patay sang baboy. Mo kuno na karon nga ang sa una nga ang baboy buhion tag sa katuig una pa makaon, tag 7 ka buwan, tag 8 ka buwan una pa makaon, taghaalang atong bani, mga sapal sa lubi. Ang mukaon ato moabot og tag 90 ang edad, abot pag tag sa gatos ang edad. Pero karon ang mga baboy nga ang edad sa baboy inigihaw pila na 2 ka buwan, 3 ka buwan, dagko na kaayob. Kaon din tag maayob, mga manok, sa unang manok, tag 3 ka buwan, 5 ka buwan, una ta kaihaw. Karon, 20 ka adlaw, 25 ka adlaw, kaon na ta. Ay, so dali ang mamatay, nagkaon lagi, tag 30 ray edad, 30, 20, 40, patay sa dayon. Karon ang atong gipangmisahan din sa ato. Galabi gyud ang mga 40, 40, 50. Ana. Tagsa na lang kay itong 90. Nga naman, hurot-hurot naman sa na. Lingi alago na imong tupad na. Tanawa rago na diya. Gamay na malay tiwasono na na. Kay hurot-hurot naman. Mao na, ang buhat nga makapalampos kung magpahiuyon tas kabubutos Ginoo. Ug ang pinakauna gyud nga kinaiya nga gipuy-an ni San Jose ni Hesus og sa tanang mga workers nga Diosnon kana gyung magtrabaho tungod sa gugmas trabaho dili gugma sa suhol. Gi-emphasize po na ni San Pedro kung kamo mo trabaho himua kini dili tungod sa suhol, kung dili tungod sa gugma sa pag-alagad. Ana, no? Basta mo trabaho, nilingay mong tupad. Ingna hay may imong gihigugma ang trabaho o ang suhol. Ingna, unsa ba imong gihigugma ba? Ang trabaho ba o ang sweldo? Unsa may gihigugma sa pare? Ang kolekta o ang misa? Ay, kamo sa no, inyo sa tangkanon. Ang anong kamo may mutubag, gadi man mo pare. Kamo sa doon sa inyong gihigugma, ang paghugs kolekta o ang grasya nga inyong madawat? Mao na, buangon mo. Ang higugma lagi, ang pag-alagad lagi. Nya unsa may inyong forms pag-alagad isip mga manimbahay? Ang paghug sa kolekta. Unsa man say higugmaos pare, ang pagmisa dili ang kolekta. Kamo sad ayaw mo pag huna-huna nga mo simba ko kay daghan ni grasya, kay mauning paria ang nimisa. Ana, magpanon dayon. Basta ang umisa gani healing priest or sikat nga pare, hala magpanon dayon, daghan kaayo. Nya ang mangmisa gani pare ganing way ayo, hala maning paria kayo. Mangutana pa kinsay mumisa karon. Mangutana di opisina. Mingon sa opisina si Kuan Padesiano. Di kong simba. Di kong simba Padesiano di ay di kong simba. Ana. Or mingon pa sa musimba ko kay Padesiano. Ayaw ana oy. Ang misa mo higugmaa dili ang pare. Piligro kay na. Makasa mo ana. Nya hastang pare makasasad. Okay, magsige naman mog text sa pare. Father, asa imong mass?
Ana, patay ka diya. Maapil kita sa mass media. Mao na, higugmaa ang pag-alagad, dili ang sweldo. Ikaduha, kinahanglan mo trabaho ta kanang mawagi sala. Likahi ang sala sa imong pagtrabaho. Ang atong mga government officials kanindot unta nga sa ilang pagserbisyo sa atong nasod dihas gobyerno maglikay sila sa sala. Unsa maroy dagkong sala nga naaron sa atong panggobyerno, apil na sa dinhi simbahan, kana gyung kahakog sa kwarta. Kana dako kay nang sala kanang pagkahingwarta. Mo resulta gyud nagpagpangawat og kwarta. Ikaduha, kanang kahakog sa gahom. Gusto gyud kay gahom. Di gyud gusto nga kanang naang mahimo siyang ultimo lang. Gusto gyud gahom. Di magpailis sa iyang gahom. Muna atong gitawag ro mga political dynasties. Naa say church dynasties. Mo kibawa na, naa na. Grupo-grupo ra na sila. Nga sila ra say mag-ilis-ilis sa mga posisyon na gusto nila. Naasa na simbahan. Naasa na sa inyong pamilya. Naasa yung mga dynasties diha sa inyong mga kuan, inyong mga kabanay. Naa, kanang sila gihawd ba? Bantay mo na. Wa? Naa. Naasa na sa inyong mga silingan. Naasa na. Sila gihawd. Aka na ko din ato gani simbahan diha eh. Hawd kayo. Ingna na tong no parking, mo parking yun. Sila gihawd. Oh, dut-dutan pang no parking. Nya inigingon nimo kinsa man eh, si kuani pa dir. Oo sige, paparkingan lang na diha. Ana. Pero ang naong pare, tilan sa doy. Ana. Gahom gyud ba? Gahom. Aron sila gihawd. Sunod, kanig yung kahakog aning honor. Kana bang salingan ng honor? Masih binisaya na. Honor ba? Kanang kasikat ba? Kanang dungog. Honor, dungog. Ganahan yung kay tag-honorable. Mo na ganahan yung kay tatawag honorable. Tawagon og father, monsignor, bishop, archbishop, cardinal. Sa simbahan sa na. Ganahan yung kay taana. Your eminence, your excellency, your honor, your holiness. Si Kristo nisugot lang tawag og panday, anak sa panday. Si San Jose, panday, pobre, way grado, way honor. Pero kita ganang tag summa cum laude, magna cum laude, valedictorian, salutatorian. Bisag human ang graduation to anas restaurant, gakaw lang yapon, mida lang yapon, ana dire gatuga lang yapon, valedictorian. Salutatorian, 6th honorable mention, 1st honorable mention. Si Kata. Ganahan jud kay tana. Di mo ganahan na di ay. Magkatawa ka na mga restaurant, lagi ba di maghubo eh. Nagakumbitay. Basta lagi magbitay, usahay, takilid na diri kapag tinaghanang medals. Gina. Og kining mga salaa, kung musod na ni nato, magguba na ang atong mga tinguha. Di nata mulampos ang atong mga buhat. Muna, kuha ang kahakog sa kwarta, kahakog sa gahom, kahakog sa dungog. Kanindot unta ang atong mga politicians ug ang atong mga leaders in general. Apil na ko apil na sa nang imong tupad. Huwag tangon tanan ni. Kinsa may atong iilis, imbis kahakog sa kwarta, kung
gugma sa kakabus ug pagpangalagad, imbes kahakog sa gahom, gugma sa mapaubsanon ug pagkamaantuson, imbes kahakog sa dungog, gugma sa pagpailob ug pagantos, pagpakamatay. Kana gibuhat na ni San Jose, gibuhat ni Hesus ug sa tanang mga santos. Ang pangutana, mobuhat ka?